DXDC Radyoman Report. Nagpabiling kusog ang suporta sa katauhan sa Davao del Norte kang Governor Edwin Cuyagov Hubahib bisan pa man sa kasong gipasaka batok kaniya. Sumala pa kang Bonifacio Daulin nga layo pa man unta ang sunod nga eleksyon apan aduna ni nagapatimaw nga isyong gamayng lihok sa gobernador dayong bantayan og batikuson. Dugang pa niya nga ang angay huna-hunaon maong pagserbisyo sa katauhan ug dili ang pagdinautay aron mapalagpot lang ang usa ka lider sa iyang katungdanan. Kini human nga gipasakahan og kasong cyber libel ni Davao del Norte District 2 Board Member Orly Amit si Hubahib. Sa pagpanubay sa Tago Media, gibutyag ni Amit nga kinitungod sa mga pasangil nga gilabay kaniya sama sa akusasyon nga giingong involved siya sa pagpanghilabot sa kwarta sa AX sa DSWD. Gidawat mismo ni Island Garden City of Samal Prosecutor Joseph Apaw ang gifile nga kaso ni Amit batok sa governor. Daghan na mi komento nga katungod sa board member nga moreklamo ilabi na nga nadamay ang pangalan ni ini apan nakigbisog ang mga supporters ug miingong wala sila'y nakitang igong katarungan sa pagkaso batok ang Hubahib tungod giingong katungod usab niini nga tawon ang mga anomalya sa Davao del Norte. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radzuman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.